Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mading. Apit na ko mag senior citizen, minyo og may mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gitikad karon sud sa mga 70 na katuig kapin nga ang unang nagtikad ini mao ang akong mga ginikanan. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa buhi pa ang akong papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Mading, kay ikaw may kamagwangan kong anak. Kanimo ko ibilin ang pag-atiman nining atong yuta. Papa, sad uy. Nganong hisgot na gud ka anang bilin-bilin diha pagod? Tungod kay luyan ako. Kapoy na. Dili na ko kahimo sa pagtikad sa atong yuta. Ikaw na ug ang imong bana ang muatiman ini. Ug ikaw lang sa akong mga anak nga pulos babae ang nagkabana ug may interes sa pagpanguma. Ang uban pulos naman na narbaho. Nakadahi kay kuan ng Berto. Iyag yung giatiman ang atong yuta sama sa pag-atiman ko niini. Sukad pa kaniadto. Pa, Kaniadto sa lig-on pa ang akong lawas. Nakaya na ko ang pag-atiman aning yuta. Banwa pa kani kaniadto, kasagbutan. Kanang unahan, dili pa kana makita kaniadto tungod sa mga sagbot. Pero human akong limpyo, makita na ang kanindot sa yuta. Makita ko na ang itugway ko mga kayupan gikan dinhi sa atong bahay. Nindot bitaw pa. Makita pa nato mga tao nga manag-ob sa atong tubod sa unahan. O kanang tubod diha, gipabuhatan ko kinag pasong sa tubig. Aron sayo na lang ang pag-inom sa mga kayupan. Kung mawa naman unya ko, dili na ko magmahay. Kay mayuta kong gihaguan nga akong mapili ninyo. Nga nausab ning lugar at tungod nako. Sa akong kusog dihang lig-on pa ko. Kaon na pa. Aon sa man, asa man nimo gusto mo kaon? Dinhi lang ba sa may pantawan? Kay dad-anti ka sa imong pagkaon dinhi. Ma, Oh, naunsa man ka. Kalit ka man laghilak niya. ang-ang, si Papa be, lain man kay sultihan. Mura na magnanugon. Kay ngano man di ay. Ingon man gud niya ma, nga ako'y binla niya ining atong yuta. Nganong muhilak manuon ka, anak? Ang-ang lagi, mura man siyang nanugon. Ay da, istorya ra gud to niya. Kanus aman di ay na niya isulti. Unya na og dili niya kaya. Ma, Masakit to nas papa nimo. Dili niya kalikayan nga mag-iningon ana. Kay kisabay nahibaw kun asa ra ta kutob ni ining kalibutan na kining atong kinabuhi. Awa lagi. Nanugon na lagi nas Papa lagi. Nasulti na sab na niya nako ang bahin sa musunod og tikad ining atong yuta. Kay syempre, babae ko. Aw, babae pug ka. Apan si Berto nga imong bana ang nakita namong interesado nga mutikad sa yuta. Kay mag-uuma magyud siya. Maayo di ay kay nasultihan ka ng papa nimo, anak. Aron, masabutan na na ninyo ni Berto. Mawa na gid ay si Papa, ma. Nakadawat na di ay kaana. Ako, dili pa ko makadawat ana ma. Dili. Di pa lang ko dugay nga naminyo diha nakapanugon pa si Papa nako nga ako ug ang akong bana ang patikaron sa among yuta nga gihaguan ni Papa sa pag-ugmad. Human masakit si Papa, namatay gid siya. O gituman ko ang iyang panugon nga ampingan ko ang among yuta. Sa pagpanlabay sa panahon, may mga taga Dar nga nagsukod aning yutaa. Ang ilang ingon nga wa nay laing makatag-iya aning yutaa kay ako man ang nagtikad ug ako ang diha sa aktual nga pagsurvey. Milabay pa ang mga tuig. Namatay usab si mama. Ning idara na ako nga hapit na mo senyor. Ug sa akong pagkwinta-kwinta, dana sa pag-atiman ni Papa aning yutaa. Mga 70 ka tuig na gyud namong tikad ani. Nagtuon na gyud ming amoa na kini. Unya. Ah, kinsa mo, sir? Di na lang ko magpaliko-liko pa. Kining magpaila ko ninyo nga ako ang tag-iya nining yutaa nga inyong gitikad o inyong gitukuran og inyong bahay. Ha? Amo man ning yuta, sir. Kadugay na namo dinhi. Ako ang nakapalit nining yutaa. Ha? Nakapalit, sir? Nga kami man unang tag-iya ini. Ang ako mga ginikanan ang tag-iya ini yuta, sir. Dugay na. Og ilang gipasunod nako. Mao ka na, sir. Ay, saksi jud ko ana. Kay bago pa laming minyo, ang mga ginikanan lang ining akong asawa ang tag-iya ng yutaa. Ug pagkasakit sa akong ugangang laki, ay ako na ang nibanod sa pagtikad niini. Mo ba? Unsa inyong papili sa ning yutaa? Doon na ba kamoy titulo? Ha? Kay ako, doon ako'y mga papili sini. Doon ako'y titulo. Oh. Og sa akong pagpalit ining yutaa, foreclose ni sa bangko sa tuig 1972 pa. Ha? Giunsa gud na pagkahitabo, sir. Nga sukad masukad. Sukad pagkamatngon na kog buot. Wa man taon minahibaw ana nga may laing tag-iya ninyo taa. Ang ako mga ginikanan raman. Ang ingon ni aning paapa nako nga libon ka ini dapita. Siya na ang naghinlo ani. Way laing tao ang nagpuyo dinhi, kamera. Bisan kini mga tao din ni nga among mga silingan, way laing nahibaw-an nga mo'y tag-iya ining yutaa, sir. Kami lang ang among pamilya. Ug usa pa, sir, gisukod na ni sa Dar. O giingnan ko sa tagadar nga ako na ang tag-iya ug makapanag-iya ini kay ako naa sa aktual sa pagsurbe. Unya, unsa pa ni nato? Nga ako, doon na magigikop tang titulo nining yutaa. Ako gyud ang legal nga tag-iya niini. Unsa? Ginoo ko, Berto. Unsa man ni nato ron? Ay, ayaw nagkabalakad ay. Kalma lang. Unsay kalma lang. Giyang ko na sa lain ang atong yuta. Unya mo kalma lang ko. Dili, Berto. Dili mahilo na ang kalag ni Papa kung ihatag ko lang kini sa dakong kasayon ang yuta nga gihaguan sa akong amahan. O kita mismo, kita, naghago tayo ng yuta, Berto. Ingon ba day ko nga ato ning ipaangkon? Ha? Dili lang tayo tamuto atong mga tawhana ha. Kay basin mga mangingilad sa tusiya. Kawat tarong yuta. Ha? Nahadlok na ko sa seguridad sa akong pamilya karon nga may nangangkon sa among yuta nga among gitikad sud na sa 70 ka tuig. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Dugay na may nagtikad aning yuta, gikan pa sa akong mga ginikanan. Mga 70 na katuig. Posible ba di ay nga maangkon pa kini sa lain? Ikaduhang pangutana. May nangangkon karon nga mao'y tag-iya ining maong yuta. Duna kuno siya'y titulo ini. Giunsa man pagkahitaboa nga sukad masukad, wa man mi laing nailhan nga tag-iya aning yuta. Kay libon man ning yuta sa una ingon ni Papa. Ikatulong pangutana, matod sa lalaki nga nangangkon nga mao'y tag-iya aning yutaa, nga foreclosed kuno ni sa bangko ug siya'y nakapalit. Unsa may buot ipasabot ni ana? Ikaupat og katapusang pangutana, gisukod na kini sa DAR og ang ingon sa taga-DAR nga wa nay laing makatag-iya ining yutaa. Ako lang kay ako ang naa sa aktual nga survey. Apan nganong naa may nagsamok-samok karon sa among yuta? Mangingilad kaha kini siya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mading. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, akong tingog sa ang inyong mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang ato ang pagahisgutan. Ako usa ka abogada, lisensyado, di pasar bar exam, di ko musulti tuig kay inyong matag-anan akong edad, dili ko. But sa mga punto legal nga mga pangutana, problema, pwede gyud ninyo ipada ang inyong suwat. Even if medical naman si Dr. Obra, no? Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi, importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema para among mas klarong masabtan, no? And mas nindot pud amo ang mahatag nga tambag ninyo, guys, no? And then tung importante nga kompleto lang pud ang detalye ha, para dili gani diretso lang pangutana. Kibaw mo, dili man gud na lain-lain baya ang ato ang mahatag nga tubag even if maura nga balaod ang involved, no? Pero lain-lain ato ang mahatag nga tambag ug tubag depende gyud sa sitwasyon. So mas nindot pud ato ang drama nga mahimo, no? Di man makahimo ang script writer ug di mi kasabot. Masayo pa lang mi, masuko mo, ayaw. Okay, and thank you sa mga nag-like, maminaw nato sa Facebook sukad buntag sa kang Attorney Rufil Banyok pa nga programa hangtod sa gabi eh. Apil ang ato ang segment kini ang Akong Suliran, mapaminaw gyud ninyo, no, on air diri. Kung way radyo, pwede gyud add adto tas Facebook account, no? Okay, now ato ang pagahisgutan karong adlaw is ang suwat ni Mading. Si Mading, taga Mindanao. Okay, oy, nindot kaayo ang Mindanao. Dili in town ni Sub-Saharan Mindanao. Excuse me, gipanganak ang inyong lingkod, Attorney Elaine Bathan, sa Davao City. Mindanao is one of the most colorful regions in Southeast Asia. Dili ras Pilipinas. Katong naa pa ko sa DOT, kabaw mo guys, grabe ko na amazed. I was in awe. Kanang nakaingon jud ko, "Hala uy, manimbaut gyud akong balhibo every time I go to a new place in Mindanao nga di ko magdahom in ana kanindot ang ilahang sayaw, in ana kalami ang ilahang kanang pagkaon, in ana kanindot ang ilahang culture, ingon ana ka rich ang ilahang values ug in ana kabuutan, hospitable ang ilang mga tao." We always say nga garbo gyud nato, no, ang sa ato ang nasod, dili lang ang ato ang kalikupan, di lang atong natural resources, but also our people. Tinuod gyud na. And Mindanao has one of the best people there. Oh, ato ang letter sender taga didto, si Mading. Iyahang gipadani kay hapit na ni ma senior citizen si Mama Ding. Minyo na ay mga anak, no? Di na to isultig asa dapitas Mindanao ang iyahang address. Naa man gud ni sila yuta nga gitikad sulod na sa mga 70 ka tuig kapin, no? Unya ang iyaha mang ginikanan ang unang nagtikad ani, no, kay 50s pa baya, almost 60 pa baya ni siya. Pero karon kay murag naa naman gyud niya ang yuta, medyo naguol ni siya kay unsa niya ilahang dangatan ani, mahadlok man gud sila papahawaon. So una niyang pangutana, dugay na sila nagtikad anang yutaa. Unya Gikan pa sa iyahang mga ginikanan ang ilahang yuta. Duna kuno na siya'y titulo. Giunsa man pagkahit, ah, dili di ay. Una niyang pangutana, nalibat ko, guys. Dugay na silang nagtikad anang yuta. Ah, gikan pa sa iyang mga ginikanan. Mga 70 na katuig, 70. Posible ba di ay nga maangkon pa kini sa lain? Okay, Nay Mading, ang pagtikad manggod sa yuta, wa manggod na mag-ingon nga kitay tag-iya. Posible manggod nga naay tag-iya nga gisugtan tang magtikad lang anang yuta. Ah, ang tip, ang proof gyud, no? Nga makapaingon nato nga tag-iya ta anang yuta, ah, is titulo. Transfer certificate of title. Ug wa man gani, at least the secondary document that may show a badge of ownership man lang, di gyud siya conclusive, pero at least may na lang kanang deklarasyon. Ang pagtikad sa yuta, di gyud na siya indication of ownership. Di gyud na nato magamit pagprobar nga kitay tag-iya. Kay ang pagtikad is merely an occupation, not necessarily ownership. Posible man nga lain ang tag-iya sa yuta, unya gitolerate, gitugtan ang imuhang ginikanan, pagtikad ana, wa ta kibaw unsay ilahang kasabutan. Uso baya na sa una, guys, ang kanang pagtikad, unya kanang tenantship ba nga magsabot lang mo sa abot papuyo ng pamilya kay wa pa man pud gigamit sa tag-iya ang yuta. So maski pag unsa na na kadugaya, basta wa gyud mo nahatagan og luna nga officially natagaan mog bahin og title or way laing dokumentong makapakita nga na nag-iya na mo sa yuta after kanang tilling it for many years, nagpabilin ra gyud tang tagtikad sa yuta. Ikaduhang pangutana, may nangangkon karon nga mao'y tag-iya ning yutaa. Duna kuno siya'y titulo ini. Giunsa man pagkahitabua nga sukad masukad wala man milaing nailhan nga tag-iya aning yutaa, kay libon man ning yutaa sa una, ingon ni Papa? Okay, kibaw mo, posible sa gyud nga wa lang gyud pagtagad, unya. Naaday na title gibayran, pero wa gyud giatiman nga yuta ba. Pero pwede man gyud po na ninyo masusi dito sa DENR or sa assessor's office ug sa Register of Deeds kung giunsa pod nila pagkatag-iya anang yutaa, kay posible man sad nga although sa una wa, unya gi-applyan day nagtitulo, pwede ba ya, no? So i-check lang pod na ninyo kay mo lagi na nga basin layo pod kaayo da, wa man gud ta kibaw asa dapitas Mindanao, ma'am. Sa kadagko sa mga yuta dinhas Mindanao, di pod ta ka sure kung giatiman, wa lang na tungod lang kay wala giatiman ang yutaa ba, di ba? So i-check lang kuno didto kung giunsa pod nila pagka tag-iya anang yutaa. Ikatulong pangutana, ang matud sa lalaki nga nangangkon nga maoy tag-iya aning yutaa nga foreclosed kuno ni sa bangko ug siya'y nakapalit, unsa may but ipasabot ini? Foreclosed meaning to say naay tag-iya gyud ning yutaa, kay kung wa ni tag-iya, di man nimo masanla sa bangko. So mean to say nangutang siya sa bangko, naay ang tag-iya, no? Nangutang sa bangko, unya gigamit nga garantiya og collateral ang yuta. Wa siya bayad, gibira o gi-foreclose sa bangko. Ang bangko, di man na sila forever magkupot sa kanang mga narimate nga mga yuta. Ila man po nang ibaligya kay kwartahon man na nila. So, pag foreclosure proceedings gani, ang bangko mag ila nang ibaligya sa highest bidder. So, napoy uban nga mga tao na interesado mamalit og kanang mga na foreclosed nga yuta kay usay ubos man ang kanang yuta nila, no? Ang pagbaligya anang yuta nga mga na foreclose na. So mas naay chances nga mas ma-afford pa ron nila or what. So mo ni nahitabo ang katong niingon nga nangangkon, ang iyang pasabot ana nga pinalit ni niya sa bangko. Okay, so mean to say naagi tag-iya, kay ang bangko baya, no, dili baya na sila magpautang kung dili klaro ang titulo sa yuta. Wa lang gyud siguro mo nakailas tag-iya sa yuta, unya ang katong tag-iya sa yuta wa lang gyud nang hilabot nagpakabana kay wa niya gamita ang yuta. So gipasagdan lang mo. Either that or wa siguro ka nahisgutan sa imong ginikanan baron or whatever, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, gisukod na ni sa DAR ug ang ingon sa taga-DAR nga wala nay laing makatag-iya ining yutaa. Ako lang, kay ako lang ang naay actual nga survey. Apan nganong naa may nagsamok-samok karon sa among yuta? Mangingilad baka ni siya? Okay, i-check lang ninyo sa bangko. Like I said, ma-check yun na nimo sa titulo. Kay makita man na nato, matrace man. man na, naa man ay tracer. Mangayo tag kanang gipang at ina dito mga kog tracer, ma'am, kung giunsa og kinsay tag-iya, giunsa pagkabalhin, kanusa para makibaw ta diin nagsugod ang pagpanag-iya, kung kinsa man gani na ang nahimong tag-iya sa yuta. And then of course, patabang ka sa Department of Agrarian Reform kay kung naa pud kay katungod dinha, i-reconcile pud na nato. Ha? Kay kung nagtikad jud mo sa yuta tinuod, basin naa pud mo'y katungod as a tenant. Basin makakuha ka gamayng luna dinha para nimo og imong pamilya, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.